Yan si Ugi. Ang pututoy niya, oh. Tutoy! Kita tutoy! Gi! Yun. Sino yan? Gi. Ha? Gi! Ano mo, Gi? Oh. Ulo. Oh, abutin yung cellphone. Gi. Ano yan? Gi. Oh. Kulit. Yan. Kutuan mo ko, Gi. Dali. Ha? Kutuan mo ko, dali. Dito. Ito. Yan. Kutuan ako, guys. Dito. Shhh. Gi. Ito. Dali. Shhh. Kutuan mo ko, dali. Kutuan mo ko, dali. Tingnan mo, may kuto. Ito. Dali. Kutuan mo ko, dali. Gi. Gi. Namiss namin ito. Alam mo ba, nung kami ng sentro, di ba, Sabunutan ako. sentro, walang dancing fountain. Nung bumalik kami, may dancing fountain. Wala. Gi. Gi. Kasi dito, nagkipan may babuyan Wala. dancing fountain. Awan hindi. Yan, dali, dali. Aray. Walang pasalubong si Alex. Wala. Kasi wala kami. Sana. Halika! Dali. Kutuan mo ko. Dali. Dali, sige. Hala. Yan. Noon, Hala. ang baby namin Sige. mag-isa mo. Wala na? Wala na? Wala na? Tapos nung dumating si Ira, Ano yan? Ano yan? Ano yan? No? Oh. mas mamata mo naman ako ah. Ba? Nagugulat siya. At the jeans mo talaga, tang. Yan. Paano talaga humiga ng tube niya? Kita man tiginagdos na na. Gi. Gi. Oh. Ba? Aabot yung cellphone, guys. Apo dyan, apo dyan, apo dyan, apo.